Tuldok, Bisaya version by Daniel Pretos Flores. Good vibes. Ni-upload na si Inday, milarga sa Dubai. Takog yung kalipay ni tatay ug nanay. Kay giparipir ang ilahang balay. Iili sa Noguero ang atop nilang lukay. Nagpalit siya og yuta, gipatam naghumay. Nagnegosyo baboy, butakal ug anay. Trabaho ni Inday, tiglimpyo lang sa balay. Tig-ati man tigbantay sa mga batang gagmay. Galing ya. Wala na'y asawa, ni pauli sa Hawaii. Hayahay si Inday, pinangga sa Bombay. Adlaw o gabi, pirmi magpauraray. Sana all. Karong pagkatawhay, ni tatay ug nanay. Dako na og balay, mag-shopping kanunay. Sa unan nag-utan lang sila og kamunggay. Karon sa McDonald ug Jollibee magpahuraray. Wow! Swerte ni nanay tatay. Thank you for watching. Ang galing mo talaga, bright ka. Hoy!